Ni? Ay, okay. Ni? Ay, natuldin mo rin. Kasla na, pila. Ay. Kasanoonin na. Andito tayo sa bukid. Bukid. Ayan. Gawin nating bingbing. Ay, buto. Ay. Ha? Ay, vlog ko na. Ay, vlog. Ay. Oh, kasi mo na eh. Ha? Jay. Aon tikot, aon gantis ko. Ni? Ay, okay. Ni? Ay, natuldin mo rin. Ni? Ay, buto te. Agrara nin. Pusunggo. Ay, puso. Ay, Yun ah. Agrara ko na dati puro. siksik ka, akla. Ay, agsiksik ka kaya. Agsiksik ka. Kachuke, latag, bunog. Iti apa ni nanay. Tungang. Tungang. Oh, nagtindas dati bunog bumine, kakabsat na nagsanaol. Ay, sanaol. Kasla. Kasla na, pila. Ay. Oh, may bagbaga na. Ay. Ping. Hi. Kasanoonin na. Kasanoonin na. Plok tayo. Ay. Ang plok. Gusto ti trabaho, tagapagod. Te. Ti uki. Ay. At damanin tayo surdo. Ang kakamanan. Napaw. Tumalaw. Bayang nga paruton si ka. Napa? Nadanong gamay. Naluknang. Ay, adi, na hanga na nang nudi ko di. Matangkan di rabaw na. Sa nakaparamo si ramot na lang. Pintas siya. Wala pintasag. Ay, Anak ko na ba? Ito ka kami ka makita ko. pintasak. Ata ni pluk-pluk. Ate ni plok to kek. Ay. Hi. Nagpaspasa ka kuya. Ay, tagot ti uburnot. Ay. Kaya di sa atin kay nating pingpeng. Kanya uni na. Plok. Ay. Ala. Awanan ah. Magkwente mo uli na. Kasanaw. Naplok. Ay. Ay, apaw, inagyaw. Ay, ikaw, mataya ko na, hindi takot mo dyan. Ay, naapo ko rin, nagmayap yan. Ay, girl. May kawang tiram-ram ko na rin. Ay, ako ram-ram na. Hindi mo may puso. Yan ni Nanay Rija. Hello! Kapaw. Nyatan te. Plok ko na. Nyata? Ay. Napwet. Pip-pip ka na. Pusay na. Napwet. Ay. Wala na na ni Sasa. Tama na trip mo ng magkagaya sa makikipon. Ada yun isang silog na kaputing na tikarag. Tingkili. Nyaw. Nyaw. Ating pilay. Pagkarag. Pilay. Kaya mo ti karag ka na. Karag, tukem. Ay. Ay, apaw, ila. Nagtinta sa cellphone mo ila. Dati apple na. Tagtaglat. Ay, nakalupistik to ukem. Ay. Ala, Maala ka nga Ay. buo. Ha? Maala ka nga buo. Oh. Pati dyan. Malam. Bidyo akman ka nun. Bidyo man ta ukem. Ay. Ala, natagaya man yung boto. Ay, ni ko. Ang libdi sa mga dito. Ay, ang sil-sil ko. Ating bingbing. Oh, kita nyo man. Kita nyo. Ada dobra na agrara eh. Ay.
Aguni kano jay. Atong ubik na. Ay, Kasano uni na. siniplok-plok. Ay, Awan anay nga may amazing sa salunay. ha? Kasano uni na. Plok-plok. Ay, kasalakas din niya, oh, plok-plok. Wala kayo. Abaw. Ni, Madi makapitis tukik. Ay. Ate Ima, kakupul ka lang, ti banugnan. Ato, Sino kasi kami nagpapaanak, tadagan guantis me. Lapay na lang na adi ngay, kurso nga na kadi ka. Nyamo ni Silan. Hello guys! ate may inanay silong pala. Sagat tayo. Ante! Ay! Ate mo ito sumunsumpa ni. Oh, wala ba Mildred, yelagyaw. Yung malamalaming kan, Jay, atam-utam. Ay! amugan na nga, dano pa. Ade, chika, pumurpuro na kita yung ima mo, pati atarupa mo. Yeah. Ay lang. Queen ante. Kawan silok na natin bingbing. Stay na si Lumpur. Manaw. Dua. Ay! Tuwa. Ay, abo, magkiktot ka, magamain ka sa nungay. Jay. Ata na ibuto. Ay! Ay, nagmayangahirang ating bunupong may paisi kaya. Apo konsi. Dasilok yung apong. Aghay ka tini apong. Aghay ka ngut ah. Hay ka ngut apong. Hi. Ni apong ko nga ponsing. Kumusta? Lola ni darling ko. Na silok. Ay, silok. Silok. Ay, silok. Ada silok yung apong. Awan. Ah, Pala mo tuktok ka. hindi masagid ka. Ay, masagit ka. Ang daming silok dati pagraiban. Surdo! Sardo. Surdo! Sardo. Ada kaming surdo to. Ano tawin yun apong? 74 years old at dati pagraiban anin. Apong konsing. Ada ni nanay silok na bay pa yan.